Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys, ninapot sa baybayon. Pila na ro kaadlaw guys, ngawa na ko ka-view sa mga mananagat kay murag way tarong pangisdaon guys, wa sila managat. Puro balik baybayon na pud ta guys, basin o kaluyan sila makita na pud ta sa ilang mga isda. Shout out di sa ako ang mga apo, akong anak, og sa akong mga viewers, followers, Luzon og Visayas ug Mindanao guys. Maayong buntag. Liyo sa ka buntagon guys, bisag bugnaong panahon, niagyo ta sa baybayon. Magmuni-muni po ta ani panagsa guys. Tabok kay itong pikas tampi lang paman tingali. Atong testingan guys kay lami lakaw-lakaw dito sa may pikas tampi kay puro bato-bato di sama dinhi guys lapukon. Lapukon aning dapita guys, di paras dito dapito nya bato-bato. Dito sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Ang nagpuyo dito si nanay ug si tatay. Ang among trabaho manguha lang og bagakay. Gamonog nigo paway luag humay. Among gitanom-tanom saging og kamuting kahoy. Walay laing trabaho kay pobring makaluluoy. Ang among kalipay awit lang sa mga siloy. Og dinuyugan sa hinuyoy. Taas na ang adlaw guys, sakit ang init nga mo dapat sa tong panit ani guys. Kay taog-taod naman ko aning dapita pa mamuli akong bana imbot ug asa raron. Ug sa ako ra bang tan-aw guys, niuli ra ba akong labasiro ani. Gibilin lang timbangan sa baybayon. Nya ang akong rabang tanaw ani guys, murag duha ra pud ka duong ang nanagat ani kay si Alex nanubid si Alex ani guys. So ang namalangri ani si Alvin ra og si Bert. Sila ra ang namalangri pangkagbay ani guys, wana mamalangri og panagko kay Apiki. Pila ra may sugilanon guys, niabot si Alvin ato makita guys. Uy, milabay man. Wa naman mo hunong sa may labasiro guys. Kahaway kuha ni. Inay kay duha ra hinong kadung ang nanagat guys. Wa man hinoy mga kuha. Ni paturatoy na mahinon ni uli dito sa may suba. Wa na mahapit dito sa labasiro guys. Ang ubang mga mananagat nga ini wa makapaon. Mao na nga si Bert na lang itong hulaton ani guys. Doon na po'y bata nga ako ang amigo ani guys nag walking sila kaban siyang mama.
Adlaw-adlaw rin sila ni mag-walking-walking guys. Sawa madugay guys akong makita si Bert ni uli na day guys. Pila kilo pen? Taon. Lagi ayo rong pangisdaon. Tama si Alex na malangre. Aw. Nanubid. Nanubid ra si Alex. Bato. Da kabaligya si Alden? Wa. Toloran lugas ko. Asa naman nag-isda good? Pagkataon Ha? May paon. Wa, ang kumukuha. Naama kay pukuton. Ha? Ha? Wala man laylon kay wa kay puhunan. Ha? Adlo kog di ma. Kay maayang ka. Adlo pag di ma. Kuan ba? Kita kabantay. Di pa na idahek? Ha? Wala na yung daghang grabas, oh. Sa kay itong graba patagong sa tong grabas bay. Ha? Patagong sa tong grabas bay. Ina mapanos. Lagi bagat ra ba. Usik lang na mo pinindot. Jamur kay isda day. Lagi murag way ayo ron an. Uno-uno. Uno-uno.